guys, lami kayong dukot. Oh, lami kayong dukot. Una kong gusto dukot-dukot. Hello guys, good morning. Good morning pala sa inyo, no? Tingnan natin ito dito kasi may groundhog na naman nagkalkal sa ilalim ng aming porch. So, kailangan kong tabuyin. Anyway, ang dami kasi nila. Pero foggy day ngayon. Ang ginaw-ginaw pa. Sulod na lang ko sa ano. I'm going inside. Han? I'm going inside. Cold. I'm cold. Lain gyud kay kog tugnaw basta nay hangin. Pag hangin gani, grabe ang tugnaw oy, pero pag walang hangin, okay lang na siya. Okay lang siya, pero nisulod ko ang akong gibuhat naghinlo dayon kuno kay di ba ang katabang ni Dudong Tami. Nagpatabang din ko sa among katabang kay katabang man ko na pag ko'y katabang. So pagkahuman na guys na may lo kay pila na ni katuig nung akong pilon no, wa jud na human. Nya daghan pa kay ko'y labhonon dito nagtapok sa akong dryer. So Ginoo ko si Tami, moingon na si Tami. Wa jud kahumanan ning atong pilo-pilo. Kana siya, di pud nako na papilo basta kay wala nay kasunod na labhonon, di gyud nako na pilon. Ay. Nades kalibangan. Nagunsa man kadiri dong? Unsa na dong? Shower pieces. Shower, anong sa? No shower pieces. Nya? Nganong ni palit man ka na? Let's see if we can get better water pressure out of the shower. Nya? Oh my God, Nusi! Nusi balasi man ang among wuwogs. You wanna come here? Come. Come here. Come here. Para dahil na sa ako. Salamat, Han. Only recently you told me, no, it's not good. Every time I said it, you're like, no, it's good. Same as upstairs. No different. Now you say, oh, it's different. Nasuko ka dong. No, man. I'm saying, no. You act like it's me. So, hindi ka na, wala ka nasuko? No. Look, did you fart? No. The bath mat. The floor, the mat. So, pwede na ko maligo, anak dong, pag mahuman na. Take me out of the Naasa man ang daan dong? It's in the sink. So, ilabay na to na? No, we're not throwing it out. There's nothing wrong with it. We just doesn't get good pressure, so we're changing it for something that hopefully gets better pressure. Nganong imo man yung taguan tanan dong, di man mo ilabay? Because you never know. Oh my God. Oh my God, si Tami, sumasagot na. Hala, kasabot kag Bisaya. So you got one. Makasabot na kag Bisaya dong Tami? No. Anong ni answer man ka? Because you asked. Oh, sulod. Muingon na po na sila ha, na nabuang na daw ko. And I'll say, not really going. So, Been there. buang na jud ko daan di Edong? You're crazy already. Oh my goodness, that's really scary na. Nahadlok na jud ko sa imo dong. I don't want to crack it. Hala, is slowly love. Doon na kami diri sa shower no kay nagdula gid si Mister. Gialis dan niya ang iyahang ang among shower diri sa amo ang master bath kasi ano man gud oy magsige na siya tulo-tulo niya hinay kay aga sa tubig so ayong bontag hapit na udto mga zoy magkuan lang ko gigutom man ko no napulan ako sa karne dalian na ako napulan sa karne magbulad na pud ta kaya murag lami pero hugasan nato ni atong bulad no kay naglungag ko karon kay wala dai ko kanon nya gutom na kay ko ba mao gyud ni akong problema kanang gutom na kausap ka maglungag kining atong bulad ato ning hugasan kay parat magud ay ni siya kung di ning hugasan no para Ginoo ko perte so magkuan ko bulad kasi napuan ko sa karne sa akong ano lechon mugawas unta ko karong adlaw kay magkuha og magpalit og kuan ba isda kasi Tami di man tumuka og karne kay kuan man hangtod sa Domingo do siya mutry daw siya di ka og karne no kay ako naman magbulad-bulad lang ko mo man akong gipalit na bulad no mo ba ni basta nagpalit ko bulad naman siya sa freezer sad so asid siguro ni giulod kay daghan kay kog bulado ako kabalog unsang bulara ang bag-o ordaan wa man gud na ako na
kuanan kung unsa tong adlawan ako napalit na. Kini murag mag ko masiguro ni tan-aw sa nako be. Kung mauman ni ko. Luto na siguro og lumpia eh. Magluto siguro og lumpia para sa akong bana para malipay pud to no. Lumpia na shrimp ba. So dili man na siya karne. Nin butangan ako carrots. Unsa pa may naay gulay diri cabbage. Cabbage nung palit siya cabbage anak na lang. Anak. Pwede po na ako butangan siya og kuan. Pinirito na salmon ano lang anak ba. Meron na amang kukuan. Ako na lang siyang i-defrost. Na ako'y nakita sa Facebook ba, binuang po ng Facebook po. Usahay makakita tag mga video ba nga magluod ta nga makaingon lang tagtanan bulad giulod. Giulod man gud tong iyang bulad god. Muoni pud ako ang akong utok pud magdagan pud ba. So nag-ano pud ang iyang bulad. Nag-giulod. So ako pud nagtan-aw ko. Ako huna-huna pud giulod pud ang akong bulad dire. So ayun taan ni jud. Hilo man ni akong bulad no. Akong bulad. Kaunta ay bulad. Parat-parat gamay. Gamay lang. Pero okay na siya kaysa kung hindi gyud wa gyud ako hugasi pertig mura gyud asin. Ang lasa ana na. Lamig ang taon. Gimingaw na gyud mukbang kayo. Sa una muna akong sige buhat. Sige ko bamukbang. Akong bana. Huwag yun nagreklamo. Sige akong palit. Kung sensod anon, mukbangon. Akong bana, support lang. Yun yung undang ko. Ang akong mukbang pa untol-untol. Lami ang akong bugas karon. Kaon sa taoy. Lami kaya basta nagulay. Ubang tao kay dili mo kaon ani. Pait daw. Pait man siya pero may duha ka klase nga kung usaw niya pagluto. Para wala siya pait. Nga kaya akong bana og ako ganahan man ko sa pait. Ganahan mi sa pait-pait. Ano niya pag sa luto. Buwan niya bahaw. Unya daw kay grabe daw ako kusog ang hangin. Muunang ang akong mga gulay. Gulay. Ang akong mga gipanggawas ng mga kalamansi ug lime. Ibalik na kusulod sa ngarahian. Kay tugnaw. Tungod sa hangin. Kasi kami, yung lakaw galing na, trabaho siya. Kuha lang kung kanon. Guys, lami kayong dukot. Oh, lami kayong dukot. Una kong gusto dukot-dukot. Yung lami kayo siya. Crunchy. Ano, oven kasi. Basin mo itong ang dukot ba? Sobrang ka itong. Ito, sarap. Ang lami. Lamig yun ang dukot. Kagub-kub. Wala maglitson. Maglitson. Litson na rice. Lamig siya doon.